Mahingon sa inyong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. Dinha sa Davao o salamat sa Ginoo nga makapadayon gyapon ta. Dili kita mag padala sa atong mga discouragements, sa atong mga sa mga pagtintal sa yawa kay siya gyud di gusto nga magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug salamat sa Ginoo kay gikan pa sa miaging tuigan hangtod karon makapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug niini nga udto magsugod ako sa bag-ong serye, mubo nga serye, mao kini ang pagkakontento, the art of contentment, pagkakontento. Og dili ka ni taas nga serye pero importante gyud ni sa atong panahon karon kay ako nakita ug ako nasinati nga naa kita na sa panahon nga ang tao dali lang gyud mo reklamo, bagulbulan. Murag wa nay sakto nga gobyerno, wa nay sakto nga pamunuan, wa nay insakto nga mga pagsinalayo sa mga institusyon, eskwelahan man, hospital, kung diin man kita, naagi daghang pagbagulbon nga nagpakita nga naa kita sa kalibutan nga way pagkakontento ang tao o kita nga mga anak sa Ginoo, mga Kristohanon, dako pud ang ato nga dako nga atong role ani tungod kay kita ang mga pananglitan gid unta sa pagkakontento nga tao. Di kita musunod sa gipakita sa mga kalibutan nga mao ng pagabagulbulan nga walay pagkakontento sa ilang kinabuhi. O kini mahitabo lamang kung makaila kita sa Ginoo sa tinuray kayon. O magsugod kita sa atong pagtuon ning unang pagtuon sa pulong sa Ginoo nini nga topiko sa topiko nga ang pagka-diskontento usa gyud kadako nga sala. Discontentment is a great sin. Kung balikan nato sa daang testamento, sa gipanguluhan ni Moises ang mga Israelinhon gikan sa Ehipto paingon sa yuta sa saan, atong masinati ang ilang pagkabagulbulan gyud. Ang mga Hudiyo nagbagulbol gani sa ilang gipakita sa Ginoo. Ang 40 or ang mga nagaedad o 20 hangtod sa ibabaw hangtod sa pagkatigulang pamatay sa Ginoo or dili sila nakasulod sa gingharian sa Promised Land bilang silot kanila tungod kay nagbagulbol sila, nagcomplain sila sa Ginoo, nagrebelde sila sa Ginoo. Basahon ko ang Exodo 17:3 o mao ni ang gisulti dinhi apan gipang-uhaw pag-ayo ang mga tao didto busa nagsigi sila bagulbol kang Moises. Mingon sila, nganong gipagawas mo pa kami gikan sa Ehipto kun mga matay man lang kami dinhi sa kauhaw, lakip ang amo mga anak ug kahayupan. Sa ako nang gisingon nga naa kita sa panahon gyud nga ang tao kasagaran bagulbulan. Ang pagka-civilize sa tao sa di nato nakita, murag nakalimtan na. Ang mga tao frustrated, dunay mga nang dili maayo nga relasyon bisan sa mga pamilya, mag-asawa, kita nato na nakakita sa panahon nga na ang tensyon tungod kay ang tao walay pagkakontento. Gani ang mga tao ay naa sa estado nga puno sa kabalaka. Ang siguro ang tulo ka mga pulong nga atong hulagway sa atong panahon karon na ang anger, ang kasuko, frustration o kanang pagkabalaka, anxiety. Ang pagkakontento mauni nga ang atong kinabuhi gikan sa atong pagkasuko, sa atong anger, mangadto kita sa kalinaw. Di kita magbaton o kaligut-got kundi magkanoon naay kalinaw sa atong kasingasin.
gikan sa atong mga frustration sa ngadto sa satisfaction nga na satisfied kita. Dili kay naa nato ang tanan kundi tungod kay may seguridad kita diha sa Ginoo. Nya gikan sa pagkabalaka ngadto sa pagsalig sa Ginoo. So kini nga movement o kini maoy akong pag-ampo nga maoy mahitabo sa imong kinabuhi nga mag-anam-anam kita dili man siguro bigla nga gikan sa mga pagtintal sa pagkamagulbol sa kasuko unsa man dad-on kita sa pagbati o kalinaw, pagmaya. Dili na kita mabalakon kundi may pagsali kita. Malinaw na itong kasing-kasing. O mahitabo ng kini kung seryoso kita nga ato yung kabuuton ang pagkakuntindo sa atong kinabuhi. Kay kung dili kita kuntindo sa atong kasing-kasing, why vacuum ang atong kasing-kasing. Kung dili ka kuntinto, buting nun nga daghan kag pagka-diskontento. Kung ang usa kasing-kasing puno sa mga reklamo, bagulbulan, wa gyud pagkakontento. So dili pwede niya nga nakita sa tunga either kontento kita or bagulbulan kita, may pagka-diskontento kita. O ang pagka-diskontento pag bagulbol dako gyud nga sala. So mani akong tuyo nini nga udto nga pinagi sa grasya sa Ginoo. Makaingon kita nga nakita gyud nako ang akong pagka masuk-anon ako na ako'y attitude sa pagpagulbol, mag-worry, frustration o mao ni ang akong handom nga di nato ni tan-awon nga okay lang kay dako ni nga kasalanan sa tubangan sa Ginoo. O kung makita ni nato ni sa linti o sa antiuhos o sa salamin sa Ginoo, tagaan kita grasya sa Ginoo na kita mo anam-anam mag-work out ang Ginoo sa atong kasing-kasing nga maka-angkon kita og attitude nga pagkakontento. Atong tan-awon diha sa libro sa Jude sunod sa pinadayag, no? Sa di pa maabot ang pinadayag ang libro sa Jude. Kapitulo 1, versikulo 14 hangtod sa 15, usama nang ni kapitulo. Diya sa versikulo 14, 15, kamaunian ang kulagway sa panahon. Karon, okay, si Enoch, nga ikaunom nga kaliwat ni Adan, na nabahin kanila. Miingon siya, muabot ang Ginoo kauban sa iyang linibok ka mga anghel. Nga naman, versikulo 15, sa paghukom sa tanan o sa pagsilot sa mga dili Diyos nun, tungod sa ilang dautan nga mga binuhatan o tungod sa mga dautan nga mga pulong nga gisulti nila, batok kaniya. Ang Ginoo moabot aron pagsilot o upat gyud ka beses dinhi sa at least atong English nga Biblia, upat ka beses dinhi nga gisugutan ang pulong nga dili Diyos nun. Ungodly. Kaupat gyud ni. Loaded gyud ni kayo nga bersikulo sa pagkadautan sa tao. Kung ang Ginoo nagsulti o pagkadili Diyos nun ungodly sa usa ka bersikulo kaupat ka beses na gyud nay buot ingnon ang Ginoo niana nga dili nato babayan nga maapektuhan kita sa niini nga kinaiya o niini nga pamatasan nga ungodliness pagkadili Diyos nun. Kinsa maning mga ungodly? Kinsa man ni sila? Nga silutan sa mga Ginoo. Mao ba ning mga mamumuno ba sila? Mga terorista ba sila? I don't think so. Dili siguro mauna ang focus ni ining Jude 1:16. Ang focus ni ani kini sila mga bagulbulan kay ingon pa dinhi sa katapusang bahin ning bersikulo 16.
tungod sa mga dautan ng mga pulo nga gisulti nila batok sa Dios. Bagulbulan sila sa Dios, mga dili kontento. Kay naa sila gusto nga himuon sa ilang kinabuhi o nagbagulbol sila nga di maabot sila ang kinabuhi. Ang pagka-diskontento dako gyud nga sala. Tungod kay kini nga sala kung dili kini ma-deal or matagan og lunas or masulbat sa kinabuhi sa tao, mao gini makatunod nato ngadto sa impyerno. Usa ka dako nga sala nga makapatunod sa tao ngadto sa impyerno. Kanang pagka-diskontento, ang usa ka tawo nga diskontento o walay katagbawan, usa ka tawo nga kanunay nangamugot, dili malipayon, naa siya'y grudges, naa siya'y kaligut-gut, naa siya'y gustong mahitabo nga selfish nga ambition sa iyang kinabuhi nga di siya man panugot nga di na maabot niya. Gusto gana niya. O sa dili niya na maabot, magsiging yun na siya, magbaton siya kaligut-gut. Kanang magkumparar bitaw nga ngano man nga ang ubang tao adunahan ako wala ko'y nahot. Ngano man nga sila ingon ani ako ingon ani man. Nganang pagkumpara kanang kasina sa uban usa na kainungdan ang usa na nga hinungdan tungod kay diskontento kita kung kontento kita sa atong pagkakinabuhi. Di man ta masina sa mga uban tungod kay ang atong gibati nga secure kita diya sa Ginoo. Sumao na ang usa ka pagpakita nga kung ngano kini pagka-diskontento dako gyud nga sala. Kanang magtan-aw kita nga atong kinabuhi, atong pamilya, atong kahimtangan, dili pareha sa uban o naatay grudge sa atong kasing-kasing. Hinaut ta nga mao ni atong ma-resolbar sa atong kinabuhi. Nga daghang mga tawo karon nga diskontento, bagulbulan, sige lang reklamo, tungod kay nagpapakita lang sila, nagpahayag lang sila sa kung unsa ang ilang mga kasing-kasing. Ug asa sila paingon, kini nga mga tawo, wa gini kaila sa Ginoo o ang ilang padulngan, impyerno gayud. So ang mga tawo nga puno og kasuko, kaligut-gut, walay pa kontento ang ilang kasing-kasing, gapahayag lang na, gapadayag lang na kung na ang ilang mga kasing-kasing itom puno sa kasalanan. Pero kanato nautunta nga may kaingon kita nga pero sa ako si Kristo minganhi aron luwason niya ako ug dili ako moanha ninang lugar sa impyerno kay ngano man iyang gibago ang akong kasing-kasing. O siya ang magaluwas kanako nga dili ako mahitumpawak niya ng lugar ha. Kaya akong gipangayo ang pagpasaylo sa Ginoo sa akong kasing-kasing sa akong pagkabagulbulan, sa akong pagkadi kontento, sa pag-focus sa akong kaugalingon. So, ang pagkadiskontento mo ni ang makatunod sa tao ngadto sa impyerno kay mauna nga nagpakita siya sa iyang kasing-kasing nga wala gyud nalimpyuhan, wala na napasaylo sa Ginoo kay wa mo siya nangayo pasaylo sa Ginoo. Ang pagka-diskontento dako gini nga sala tungod kay ang kahimtangan sa impyerno mao po ni ang kahimtangan sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga bagulbulan. Okay. Kung unsa ang kahimtangan sa impyerno, di man nato ma-describe o malagway ang kasakit dito sa impyerno kay sobra man gyud. Pero doon na gyoy kaanggid-anggid ba sa usa kasing-kasing ang kasing-kasing walay pagkakontento, puro reklamo o bagulbol. Ang atong hulagway ana impyerno nga kasing-kasing, dili nga impyerno nga naang impyerno sa atong kasing-kasing pero hulagway ba, naghulagway sa usa ka impyerno. Kay ang impyerno magud usa ka lugar nga
ang mga tao dito puro lang gyud kasuko, walay kalinaw, frustrated. Mo na yung nagway sa impyerno. Ang impyerno puno sa mga kalag nga nagreklamo, walay pagkukuntinto, suffering. Dili sa physical nga suffering, kundi suffering sa kalag. Nag-antos ang mga kalag dito. Kay naigulagway dia sa Mateo 8:12 o 13:42 o sa ubang mga bersikulo sa Mateo nga didto sa impyerno ana dunay pagkagot sa ngipon. Kanang pagkagot sa ngipon nagpamatuod yun na nga kining nga mga kalag nagabagulbol na ang kasuko sa ilang kasing-kasing. Now, tanaw na to nga dunay tulo ka mga kasalaanan nga nagapaluyo sa pagkadiskontinto sa usa ka tawo. Nga kung kining kasalaanan naa sa usa ka kasing-kasing sa tawo wa ni siya magpasaylo, mga ipasaylo sa Ginoo, impyerno gyud ang iyang kasing-kasing, ga-practice na siya nga ingon ani ang iyang bation dito sa impyerno. Unsa man ning mga kasalanan nga tulod sa usa ka tawo sa kasalanan sa pagkadiskontinto nga dako kay nga sala ni pagkadiskontinto. Una, mo ang garbo, ikaduha ang pagrebelde, ug ang ikatulo ang unbelief, kanang gahi kayo sa stubborn kanang dili gumutuo. Unbelief. Mao ni ang mga original nga mga kasalanan sa diablo sa yawa, di ba? Kung sa iyang mga gintutunan sa mga demonyo. Mao ni ang kasalanan sa mga binuhat nga naa sa impyerno, si Satanas ug ang mga demonyo. Naa ang pride, rebellion ug unbelief. Una, ang pagkadiskontinto ginapakita sa pagka-garbuso. Kini sila nga mga dili Diyos nun, magulbulan, kay naa sila'y kaulig ng handom nga selfish gyud para na gyud sa nagkugulingon. Mo ni bagulbulan siya kaayo kay ingon pa sa Jude 16 nga nagbagulbol sila, ano sabi ingon sa Jude 16, ingon niya dina nga ang mga dautan, ang mga pulong gisulti nila batok sa Dios. Mga dautan batok sa Dios. Mao ni ang original nga kasalanan ni Satanas. Sa gisulat ni Jude nga epistola, doon na kitay mabasa dinha nga mga anghel nga pareha kay Satanas nga dili gyud sila kontento nga sila mga alagad sa Ginoo. Kini nga mga ingon diha sa bersikulo 6, sila mga anghel nga bibiya sa ilang kahimtangan. Dili sa gusto nga alagad sa Ginoo kay dako og ambisyon. Pareha ni Satanas, ingon ni Satanas, musaka ako sa langit ug mamahimo akong pareha sa Dios. Ug gani gusto niya nga lapasan pa niya ang Dios. Kay garbo, mao nang garbo sa tao ug ang garbo ni Satanas. Ang gipakita ni Satanas ug sa mga demonyo mingon sila nga dapat sobra pa kami sa gihatag sa Ginoo. Gihatagan kami oposisyon sa otoridad, pero dili kami kontento niini. Gusto namo nga tagaan pa gyud mi og dugang pa nga gahom. Mao na no, basta ang usa ka tawo nga dili kontento sa iyang pwesto, manghimo gyud sa tanang butang aron gyud nga makabuot niya iyang gusto. Tanaw na to ang atong pamulitika diha sa Pilipinas nga aduna gyud mga dili maayo nga nakakahitabo na mga foul play tungod kay naa gyud ang ambisyon, tungod sa garbo, sa ngalan ng gyud sa garbo.
Mm. Ang diablo, ang yawa, siya ang pinakamagarbuso nga binuhat sa tibuok universo. Siya ang pinakadiskontinto nga binuhat, puno o garbo o pagkadiskontinto. Walay laing makalapaw kaniya. Ang iyang gingon nga di ako lang may isa ka arkanghel o taas nga so kung sa army pa usa lang ako kay general, dapat ako ang mahimong presidente. Mapariho ako sa Dios. Kung basahon nato sa Ezekiel o sa Isaiah kapitulo 14, ato makita dinha ang paggarbo ni Satanas nga si Lucifer nga ingon siya nga musaka ako sa langit ug mamahimo akong pareha sa Dios. Pero sa ato, bilang mga Kristohanon, mga tumuluo sa Dios, ang Ginoo nagapanalangin kanato og daghan kayong espirituhanon nga panalangin. Gihatag niya kanato ang tanan natong gikinahanglan sa kinabuhi ug sa pagka-Dios nun. Ang tanan nga butang nga iyang gipalibot kanato pinay sa gugma, iya kining gihimo sa atong kinabuhi nga mo makabuot na to ang iyang tinutoyo sa atong kinabuhi nga mamahimo kitang pareha ni Ginoong Kristo kay nga naman mao ni gusto sa Ginoo kanato. O kung doon na kita'y garbo dili yun na mahitabo sa atong mga kinabuhi, mga igsoon. Ang ikaduha nga sala nga pagpakita sa pagkadiskuntento kini pagrebelde. Garbo. Kaduha, pagkarebelde, rebellion. Didto sa impyerno ang tao ang mga kalag didto wa gyud kalinaw. May pagkatawhay kay anuman. Wa may sakto. Puro lang gyud rebelde. Ang pagsupak, no, ang usa ka tawo nga rebelde. Gasupak gyud na sa permi. Wa gyud uyon ana. Kung tanan mo boto og yes, kung may botasyon, iya gyud no gyud kanunay rebelde man. Sa daan nga testamento, aduna kita istorya sa istorya ni Job, usa ka Dios nun nga tawo nga gipanalanginan sa Dios ang iyang pamilya, iyang negosyo, tanan-tanan. Ug siya ang gibantog nga gipanalanginan sa Ginoo sa iyang panahon. Ang iyang kinabuhi nindot kay nagalagad siya sa Ginoo, gipanalanginan pag mga panalangin. Pero sa usa ka adlaw, nag-abot ang katalagman, sa usa lang gyud ka adlaw, nawala ang tanan, nahanaw. Pero ang giingon ni Job diha sa Job 1, bersikulo 21, mingon siya, nataw ako nga walay dala ug mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anaa kanako ug siya usab ang magbawi. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Pero ang usa ka diskontinto nga tawo, sukwahi ang iyang isulti. Ang diskontinto nga tawo, ang Ginoo nagahatag pero dapat hatagan pa kunya daghan pa. O ang Ginoo nga nagakuha ngano man nga iya man kuhaon na. Kinsa man siya nga kuhaon ni sa akong kinabuhi. Si Jude nagahisgot sa mga dautan nga gipanulti sa mga tawo nga mga ungodly nga dili Dios nun. Kay mao na sila, reklamo sila kung sa himuon sa Ginoo silang kinabuhi, kung sa gihimo sa ilang kinabuhi sa Ginoo. Ang pagkadiskuntento tungod kay naa man ni sa kasing-kasing, dulot man sa kasing-kasing, pagpadayag yun na sa pagkarebelde batok sa Dios. Ang atong relasyon sa Dios, pareha kita sa potter and the clay, ang magkukulon ug ang lapok, di ba? Potter ang tighimog kulon. Kita ang clay, himuon ng kulon. May katungod ba ang lapok mo reklamo sa manugkulon, maghimo og kulon? Pero man nagiingon ni Pablo sa Roma 9:20, apan kinsa ka ba nga mulali sa Dios? Kita mga binuhat lang sa Dios, busa dili kita makareklamo kaniya kung nganong gihimo niya kita nasama niini.
Pero sa usa ka tawo nga bagulbulan o rebelyoso, dili niya madawat kung unsa ang pagtihon, pag-bold sa Ginoo sa kinabuhi. Kay ngano? Tungod kay rebelde siya. Ang ikatulo, pagpakita sa nga nga ang sa pagkadiskuntento nga dako yung kayo masala, mauni ang unbelief. Unbelief. Tig-akay kasi tig-akay ulo, stubborn, nga di gyud motuo. Sa Exodo Kapitulo 17, ang mga tao sa Dios gipanalanginan sa Dios. Kay gikuha sila sa Ginoo gikan sa Ehipto, gipakaon sila dito sa disyerto, kada adlaw gyud na gaulan og mana. Pero bisan pa sa pagpakaon, pagatiman sa Ginoo, dili sila maulanan, mainitan tungod kay may pillar of fire, maghaligi ba nga mo haligis panganon, ini ka adlaw mutabo nila para di sila initan, ini ka gabi mo siga aron landag ang ilang palibot. Pero reklamo pigya pa ng tao. Reklamo pigya pa ng mga Hudiyo. Nya gidala sila sa Ginoo, pinagi ni Moises dito sa Kamingawan. Karon pag-abot niya dito kay wa may tubig. Dili sila makatuo nga ang Dios maka-provide, makahatag sa ilang panginahanglanon. Kung nalimot sila kung sa gihimo sa Ginoo gikan pa sa Ehipto hangtod dinhi sa Kamingawan. Bagulbol sila tungod kay dili sila motuo sa kay Moises ila, ganing giakusar si Moises ug ang Ginoo. Sa Exodo Kapitulo 17, versikulo 7, ginganlan ni Moises kadtong lugar nga Masa ug Meriba tungod kay nakiglalis ang mga Israelinhon kaniya didto ug gisulayan nila ang Ginoo pinaagi sa pag-ingon. Nagauban ba ang Ginoo kanato o wala? Grabe nga akusasyon nila. Na ang Ginoo ba nato? Giulanan silang mana kada adlaw, kakaon sila, ila pag yung pangutan-on o di sila motuo nga uban ang Ginoo kanila. Sila mga tinubos nga mga katawhan gikan sa kaulipnan, pero wa gyud pagsali sa Ginoo nga nagkuha nila gikan sa Ehipto. Kini mao ni ang resulta sa usa ka kasing-kasing na puno na gyud sa kasalanan sa pagkadiskuntento. O ang pagkadiskuntento mo resulta gyud. Ang subok nga mga resulta unsa may epekto sa usa ka tawo nga puno o pagkadiskuntento ang iyang kasing-kasing pareha sa mga tao dito o mga kalag sa impyerno nga usa siguro nga ilang mabatyagan ng ilang mao ni ilang mabatyagan, ilang gibati o bation so way kinutuban tungod kay may kinutuban ang silot sa impyerno. Mao nang regret. Mao nang pag-regret. Unsa may mga regret kung kita diskuntento. Nausikan nato tempo. Tung panahon ato ning giusikan anong tawo nga reklamador imbes nga i-trabaho nila, imbes nga mahimong productive ang ilang oras, sige la bagulbol way mahimo. Gatan-aw man ko karon og NBA playoffs kay hapit naman ang final sa NBA. Nagyo mga player nga magsige lang reklamo sa referee, magsige lang reklamo nga di ni foul o di tama ang tawag, imbis nga tinguha nga mo depensa, mutabang sa ilang team, way nahimo giusikan lang ang panahon. Antod na lang ma-technical o di na sila kaduwa tungod kay sige lang yung reklamo. Mao po na ang tao nga bagulbulan. Kasing-kasing nga bagulbulan. Giusikan, giuyangan na niya ang iyang panahon. Ug mao na gusto sa yawa nga kita magbagulbol kay ang bagulbulan nga tawo di ginagamit sa Ginoo. Okay? Watay motivation, watay kadasig mo trabaho kung ang pagbagulbol may muhari sa atong
kasing-kasing. Di kita mutubay o di kita magkugi. Unya, kaduha, mawala ang atong discernment. Kung sa Bisaya pa, murag na pailawman kita sa atong gibati nga di na ta kay unang-unang maayo. Ang pangunahuna nga maayo mawala. Diha sa numeros number 16, ang mga tao nagreklamo diha sa disyerto. Nag-complain sila kay Moses tungod kay nawa na sila sa ilang pangunahuna. Ingon nila sa bersikulo 13, naghiusa sila sa pagsupa kang Moises o kang Aaron, umingon, sobra na kining inyong gibuhat kanamo, nganong ipalabaw man ninyo ang inyong kaugalingon, nang tibuo katilingban man sa Israel ang gipili o ginaubanan sa Ginoo. Mura pag kung ilang wa pa nila nihindunuman kung unsay nitabo nila dito sa Ehipto, yung ipapahimo silang mga bricks, mura pag ipahimo silang mga hollow blocks, nga di sila tagaan og semento o balas. Pahimuon kag hollow block niya, ikaw pa mukuha og raw material, niya kutahan ka pa. Grabe ang ilang pag-antos dito, mutan sa lang mi ampo gyud o nangalyupo sa Ginoo. Nagkuan gyud sila sa Ginoo nga tabangi mi Ginoo. Gitubag sila sa Ginoo, gipadalhan sila ni Moises. Ug karon nga ni ani sila sa paingon sa yuta nga saad ug wa sila pasagdi sa Ginoo. Moingon sila nga gipasagdan man mi dinhi sa wa man mi giubanan sa Dios. Mura ba excuse me, wa ka mo giubanan sa Ginoo, ako mag-uban sa inyo. Excuse me. Unsa man akong gihimo sa inyo nakalimot mo? So parang ingon ana ang ilang pagtan-aw sa Ginoo kay ngano man di na sila eksakto sa ilang mga pangunahuna. Ang si Moises nga mao nag luwas kanila, the great deliverer nga nag-antos gud in taon nga gibiyaan niya ang Ehipto, karon ilang nang gitulisok. Wa sila kahuna-huna sa sakripisyo sa ilang leader. Ikatulo nga mawala ka nato ang atong kalipay. Ang usa ka tawo nga dunay pagkadiskuntento sa iyang kalag, sa iyang kasing-kasing, wa gyud kalipay. Tungod kay ang usa ka diskuntento nga tawo, di man siya natagbaw. Gusto ko sobra pa ani, no? Pagkauno nimo og lamian nga pagkaon, unsa man ni nga kuwang man ni. O lami na unta nga pagkaon, minsan nga unsa man ni nga sobra man ni ka para. You know, wa gyud kay dag-anan sa tawo nga reklamador, no? Kung tab-ang reklamo, kung maparatan reklamo. Ingon pa nga ang usa ka di na to masabtan yun nga ang usa ka tawo nga pagdiskuntento makakita gyud og sayop. Wala to tanaw ng murag ay sayop, pero kung critical gani nga tawo makakita gyud og sayop. Maparehan na sa usa ka istorya nga nako ni silingan nga sobra gyud ka critical. Unya gitiyagaan siya sa iyang amigo ba. Nangadto sila kining iyang amigo na sa Iro. Nangadto sila dito sa lake sa batang nato Suba. Karon sige sa reklamo nga ang kanang imong Iro wa manay nada, may lahot ng Iroa. Gipakita sa iyang amigo na kining akong Iro tanawa ra gud makalakaw ni tubig. Buhian niyang Iro, milakaw sa tubig. Nakita sa silingan nga reklamador o way pagkutinto, ngita lang gyud sayo. Unsay gisulti ining tawana, ingon siya nga, sa man imong Iro nga di man kabalo mo langoy. So ingon ana ang usa ka kritiko. Dunay sayop nga ila makit-an sa tanan nga mga butang. Way kalipay. Ang ikaupat, ug dinhi kita magatakop, ang resulta sa usa ka tawo nga puro bagulbol.
dugangan pa ang iyang pagkamiserable. Miserable. Ang tao nga di makibaw magpasalamat sa Ginoo. Iba ingon sa Ginoo magpasalamaton kita sa tanang butang. Gagmay dagko tanan. Problema kun dili man problema tanan. Pasalamatan to sa Ginoo. Bisan ang COVID, pasalamatan nato sa Ginoo. Kay attitude man na. Kay ang Ginoo nagpahanugot man ani. Gitugot niya kana sa tuyo. Masabtan man nato kung di karon, di man nato na makita pa karon. Pero na ang gituyo kay dili may tabo nga ang Ginoo walay tuyo sa mga butang na iyang gipahinugot ni matabo sa atong mga kinabuhi. Bisan sa inyong kahimtang nina sa sulod. Kunon sa man inyong pagtan-aw, ikultibar gyud ug iugmad gyud ang pagkamapasalamaton. Kay kung dili ka mapasalamaton sa imong kasing-kasing, way bakante imong kasing-kasing. Ang mobanos ang imong sulod sa imong kasing-kasing mo ang pagkareklamador o pagkabagulbulan. Pero kung mapasalamaton na imong kasing-kasing, wa nay lugar ang pagbagulbot. Kay nakatuon na ikaw pagpasalamat kay secure ikaw sa Ginoo. Daghang halimbawa diha sa Biblia ang istorya ni Raquel nga asawa ni Jacob. Kaduha man to sila nga asawa ni Jacob, no? Si Raquel ug si Leah, ang manghod si Raquel. Sa nakita niya ang iyang igsuon nga si Leah nga dunay mga anak na, siya wala. Reklamo gyud siya. Gani iyang padayag ang iyang frustration, ang iyang disappointments. Nagbagulbol siya. Ingon niya sa Genesis 31, wala gihapon mamabdo si Raquel busa na sina siya kang Leah, miingon siya kang Jacob, hatagi ako anak kay kun dili mamatay gayud ako. Sa ingunana sa kakristohanon nga murag nawa na siya sa iyang sakto nga pagtan-aw, pagtamod sa Ginoo nga Ginoo kun di nga nimo himuon, di na gyud ko malagad nimo. Baharan pa ang Ginoo. Siya pa mubahad sa Ginoo nga Ginoo kinahanglan nimo gyud himuon sa akong kinabuhi. Kay kung di gani di na gyud ko malagad nimo. Mao ni akong himuon. Baharan na to, makabahad ba ang tao sa Ginoo? Si Raquel sa iyang pagkadiskontinto iyan ay nasulti. Pero ang Ginoo bisan sa iyang attitude, bisan sa iyang ugali, naluoy gyapon kaniya, giablihan ang iyang taguangkan, ang iyang womb na nanganak siya later, no? O siya gigamit sa Ginoo nga na anak si Jose o nahimong panalangin sa tibuok na nasyon sa Israel. Now, di nato unta ma-miss kini nga kamatuoran nga ang pagkadiskontinto dili lang ning gamay nga kasalanan. Usa ini kadako nga kasalanan. So akong balikon nga kini nga kasalanan mudangat ngadto sa impyerno. Kadito sa impyerno daghang bagulbulan. Sige lang bagulbul ang mga tao dito. Okay. Ang mga tao nga bagulbulan karon kaduha nga rason murag nagpakita sila sa impyerno sila kasing-kasing. Murag nagpractice sila o nagpakita lang din sila, nagpadayag sila sa impyerno sa ilang kasing-kasing. Garbo, pagka-rebelde, unbelief, tigas sa ulo, ang pagkadiskontinto, daghang dili maayo nga resulta. Muwa ang kalipay, muwa di nat masakto atong pangisip, miserable ang ginabuhi sa tao. Now, napunta nga sa akong nanggiingon nga ang atong tuyo nini atong serye nga maggikan sa atong bagulbulan, atong ilhon nga kini dakong sala sa Ginoo atong pangayuag kapasayloanan kay mo pasaylom ng Ginoo kanato unya maeksperiensyahan nato ang kalinaw sa atong kasing-kasing. Ngay naa ang atong manunubos nga maghatag kanato kalinaw. Unya naatay satisfaction sa atong kinabuhi diha kay Kristo.
nga makaingon kita pareha ni Pablo nga para kanako ang kinabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon pagdaog. Hmm. Usa sa author nga ang pangalan niya si Alan Redpath. Nag-ingon siya niini nga panultihon, akong hubaron kini sa Bisaya. Walay usa ka butang o sirkumstansya o usa ka problema o pagtilaw nga makaabot kanako kung dili una sa tanan moagi sa Ginoo, moagi kay Kristo hangtod usa pa kanako. Mauna ang direksyon sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Kay naa may tuyo ang Ginoo kung moabot na sa akong kinabuhi. Dili ko makasabot ni ana karon, pero dili ako panic. Kay kung akong iangat lang akong mga mata, itutok akong mga mata sa kaniya, sa Dios, walay sirkumstansya nga tandog kanako nga ako mo reklamo sa iya. Kay ako misalig o nagsandig nga siya maghatag kanako og kalinaw og kalipay, kay ang iyang tinutuyo mo niya pinaka best or pinaka nindot sa akong kinabuhi. O diha ako nakaangkon og kadalagan. Unta kini nga unang lesson na to sa pagkakuntinto, nakahatag ka nato og rason, motivation nga di nato nang ni ipabaya nga take for granted ba nga gamay lang ni nga issue. O unta tabangan kita sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing mapasalamaton, kontento, satisfied o dili kita matakdan sa espiritu sa kalibutan o sa diablo o sa mga demonyo. Mao pagkareklamador, pagkabagulbulan, magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa niini nga udto sa imong pulong, sa imong challenge ka namo sa pag-usisa sa mga kasing-kasing. Kay Ginoo, usahay nakita namo nga daw yano lang ginahimo sa mga tawo pagbagulbol nga kami usahay makaingon nga kini siguro normal lang sa among mga panahon karon nga ang mga tawo bagulbulan, reklamador. Pero sa imong atubangan Ginoo, dako gini ngayo nga sa laog kami na ngayo pasaylo kung nakita kung imo nakita nga sa among kasing-kasing naa kini nga ugali or kaugalian, pasaylo kami Ginoo, limpyuhi ang mga kasing-kasing, pulihi o kalinaw, kalipay, pagkamapasalamaton, o unta dili kami mahimong miserable. Kay kami nakatuon sa pagdayeg kanimo, pasalamat kanimo tungod kay ikaw ang Diyos among seguridad. Kung unsa may kahimtangan namo, unsa may tabo sa among kinabuhi, kabalo kami Ginoo nga para kini sa among kayuhan. Kay walay may tabo sa among kinabuhi na dili gyud ngadto sa pagkamaayo sa amo tanan nga nahigugma kanimo. Salamat Ginoo. O panalangini kami sa nabiling nga oras nining adlaw. Sa ngalan ni Kristo nga Ginoo maluluwas. Amen.